Salamat yun kay balik na yung eskwela, brigada eskwela ron. Oh, brigada eskwela gyud. Manang mong brigada to sa adlaw. Tim sa sayo magkikuan eh. Asa mo mga tao diri eh? Usa man ni diri kuan? Kaning abandonadong eskwelahan. Okay, klaro ni sa mamang anong diri mo gi-enroll nga. Wa magay tao bisag isa diri. Bus Drigo po mo, eskwela po to. Problema lang kay anong isa na nadline. Nanginhas daw to. Kuan po si John po ubagan sa lubot. Kay kuan daw kaning ano toy matagdiki. Ya po ka enroll. Ako ginaon na. Sige lang ulat ko bisig naay mo abot ani ron. Kumitaw. Pare! Uy, pre. Asa ba ka? Daw mang Ridwan dito. Oh, ada dito? Oh, usa. Usa na grado nimo. Siapa naman ko? Okay, sige na ka. Ta. Udah gi ko ni bro. Saa gini diri ba? Guys, Oh, dili eh. Oh, tesa. Classmate dito dai. Sige nung ko. Okay. maupod lagi. Classmate ta. Classmate dito. Oh, okay, kauban lain. Wala. Asa ka tong uban no? Ulap nanda. Lagi? Lagi kita. Uy! Uy! Nami isa. Uy! Si Kuan man yun, si paring. Long time no see. Uy, pre. Pre, kring. Asa mo yung agi, pre? Uso na. Asa mo yung lusot? Ito pre, hindi ko aja pre, hindi pre. Ito, dahil ko ba? Ay, direct, di ka di ay. Pasal pre, mukha ko ng arsap. Arsap? Army sapa? Di po na pre. Oh, dili, di. Kuan, Lain kring. ang arsap pa ito bang Arab yang nalumos sa sapa. Sakto. Ah, sure, di ay. Kring, lahi pa ito, pre ba? Siyempre. Kaning. So, una, kinumdum ko, sa wapay graduation, nangawat mo kamuti ni Dila ni Bus Drigo. Ay nawat. Katong kamuti ba, wag kinumdum? Aw ko ba to magisug pa? Oo, katong isumpa pagka bubuyan yung matabahan na eh. Nga wala na mo nang wala mo nang hilo ato nga. Uli ba tong kamuti ha? Ito pre, pati may gamay bro na. Kaya ra kapay kay pang tuman panahon na yun. Pre, Oy, kaya pre. papel na bulbul pre. Kiyat. Wala mo ko'y ballpen pre. O gamay kong bag na o kapalit pre. Ah, grabe po. Sa una raman ka pre ay. Sa grade 6 pa ta. Gikas grade 1 hangtod grade 6. Sire kag pagay papel. Abi nagukunsa, pagkahuman nimo kuan, iilo ra mi. Hasta ang ballpen. Suyo ko na nimo tinta. Una ra mo ito. Aw sa una ra pud Sa una nagino to, to, hinoon. So na boy ko kwata sa nagod. Sa man siya. Amigo ay buta. Ya, kawat pa nimo kung Ito. sa man ni pre. Saan ito? Nay tao dia wala. Diyan pa ano ko pre. Kiyat. Kapag dala ka ko ba? Amrog wala ra siguro na pre. Ari nga to para magalingon pre. Pero Ang ko pre. ang dungo kani sa una wa pa ni nahimo ning eskwelahan na naday naghikog niya. Uy. Ano ko pa di pre? Wan ba ganing nay nangihi o niya namuso siya. Napulitingan kay Ano yun, hindi niya, hindi niya ng mata. Lagi, namuso na gina, na-extra daw. Hindi ba ito lahat? Alo, amo oras na ito kuron. Mas baik ato sing ulo sa dagoy. Ya pre, naigaling ko pre. Lo! Kuya huwan ako pre. Sa mana? Saan mo na? Mo lagi, Baru magbalik magtiil. balik gyud. Ako pa lang pagkito. Murag tao lagi na pre nga na, ano, nabalik. Lagi, pakaban sabi pag ngalawas baru pag kula balik. Kula ba di pero Meanwhile, Hoy, pare! Hoy, pare! Pare! Patay! Long time mo siya. sige kasiro ka na, mo ni pre. Uy, ay saba! Kasiro. Long time mo si Bato Sinaw! Ah, buya. Oh, dara mo Sinaw, mga balo! Ay, kaban ninyo? Oh, doon. Sa nagriduan, nagriduan, tikir! Para magriduan dito ta. Nagriduan, tikir! Siyempre naman ko! Ang gigilin ka? Sige na ginaw ni. Uy! Dito ka dito! Grabe! Pre, wala pa sa lali ka pre. Kaya ko naman gili pasar nga, 74 pasar lang! Pagdiya pa ita. Anak ko,
Sige naman pasar di para mo balak ko sila mag. Sige, lugian ni mo, pre. Ano ba? Lugi kay ka. Kamu dai. Si mo, 74. Oh, Pero ako, mas dako. sila ba? 34. Agad na guwa. Grabe na kuha gila rin. Okay, kuha. Kuha sila mo. Doktor ko pre, matang ko pre. Sila mo. Wala sa 57 pre, pagpasa 5 ko pre. Okay na. Okay, mahanggaw Dila, ka ko pre. ako istorya niyo ba? Pre. Ako istorya niyo. Kinapon na batin ako diri istorya. Malag na Ay, nakakapun dia, pre. Malag na lagi nga. Pero ang kon ba na daw sa taas. Las taas. Taas? Lah, Lah. bukan apa mo sa taas. Kau po dito mo. Silingan na to ninyo. Sa ba section? Ako section 5 ko ito. Section 8. Yes? Oh, Balik sa uno. naman balik sa uno. Section 8 man po. A to G. Di ba na 8, pre? 8 ba nga tong identity? Ah, 8. Dili na 8. Oh. 8 guro. Dili 8. Otso? Maybe. Naibe? Oh, 8. Ah, mo na. Joke. Basta. Oh, lagi. Tapas Basta mo mo ni to. Brom. Tapat tayo Tayo dito. dito. Apa datang room gini dito. Yung gini niya pre, lahat. Matang ko may lain na bot, pre. Balik ko pre. Unsa magini? Wala pa gid na humang COVID ana. Basta akong naibawan, no? Lagi to. Yang isa man para mo. Hala, pre, gisama to, pre. Ah, na, sige, sige. Nagtindog. Oh, Dili, dito sa elementary man ako. Tara, Ah, bukan, Noy. si Rizal mo rin nagatindog niya. Lagi. Sama Ay, ako. balik ko. Iyo ko balik sa taas pre. Tara, tara. Okay. Ikaw, Ah, makabe, balik ka pre. Oh, bang pre. Oh, ito. Ikaw, pre. Dara, di ba? Ah, Di ba? Baglo, baglo. Pre, lang, pre. Ah, wala yabi pre. La. Lagi mo, pre. Dapat ko na runggan, pre. Betul pre. Na mura ba kay nagkuha o ha? Iya. Kuya wakot. Himo sa uling milagro, pre. Ikot ni. Ya, sama. Kok mau tahu but? Enggak apa kah? Lupa, kan ko pre, lapos yung bunggong. Ya, wakot. Murag butiki ba? Maaf ya, Bro. Bot, malibu sila. Karena pergi talawan mo lagi. Udah pergi talawan. Talawan lagi yun. Ay, butiki magtingaw kayo na. Ibaan ako. Yun, pre, saksingan din ako pre, ganun yung ani. Yun na, anaan mo si Tata ako dito. Dili deh. Ano na to? Hindi ko sa to. Ah, tunggu dapat tempat apa? Todos denguy pre, ta. Doon sa Tempat apa? Sentuh. Nih tahu nggak? Bujong bantai ng galon. Tago. Hoy, pre, nagtulungan lang. Kita, lamok. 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 Meanwhile, Oke, balik pre untuk mamay tahu pre. Pre tatagmat. Pre tata. Sige. Baik, bat. Sino na? Ha? Sino na? Oh, aku una. Ako wala ako na. Ah, sige, ikaw. Pre, bayad ako. Ah, sige. Baik, magkaya. Bungo. Oh, pre. Baik. Pre. Iya, kako sila pre. Sino pre? Sige. Sana. 1 plus 5. Bye. Lebih ya?
Kiri sini. Uy! Masa namatay mo? Ah, pre. Ketugon kay ko, pre. Tambang na sir. Bago kay ko, pre. Lataw sa ko sa naman sir. Sama sa inyo. Gaya ni mo mosol pang mat, pre. Yan ako sa diyo. Ikaw mosol, tag sa oras ako. Lahi lagi ko, dali ako. Tagduha ko ka oras. Hapit na. Ah, sige, sige, pre. Lataw pa kasag ka ba sir? Sige, pre. Pila ito? 1 plus 8. Plus 8. 1 plus 8. Kedag ka na lagi na. Ang tingin yan. Oh, dili. Ano to? 5 din, 5. 5. Taka naman gawa. 1 plus 1 plus 1 plus 5. Pila tong 5 pre? Ha? Pila Five. 5. Ay ko di bala ni pre. Hanggaw man ray kay ay. Ik ako nang tanong Sige, mo, sige, tanong sige, mo. Sige, Sige. sige. 1 plus 5. So itong 5 puro maan. Urto sa to. 5 na. Ayan, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, no. Sakto lagi anak tayo. 5. Okay. 1 plus 5 equals 10. Oh, sakto berarti. Isi pagkahanggaw lagi. Ini apa sih ini? Itu apa aja? Bang, itu balik. Ito kapunggur mo yung Ano ba tahu kalau saya? Abi na mo kasi balok. Balok mo ka. Uy. Alam mo tayo, karang kita, sulit ulit niya. Sige na, wala. Wala. Ano, wala? Kami ani ng mga kanino. Kami din nagkatunay na bundag rin. Nanagan man yan. Singon ako, pero. Wala, apa singon tapit si Munong. Ito. Kapag buka ko lang, eh. Muro ka ito yung nabusog sa Ha? Ito pagkabalit to. Ulo eh. Nagbapo Pasam. siya. Di joke lang. Laki! Oh, laki din. Laki, laki. One piece. Oh. One piece ba? Isa rin ako. Tapos lubot. Siya isa pa. Kani, Sige. kaning kontre ba? Kaning sa mga ruma din ba? Ganina ako diri, ganina nga. Di ka litrag bundag. Ubo na nga ganina. Boyawan ko mata nga. Nabot po siya. Di, benar di pangita ito. Di ka litrag bundag. Doon na gani. Nagan mi. Kaya lagi ang binakong kini oh. Binakong kumana siya ito nagkabuang. Ganyan po na. Sus ganin. Ang ramo rin nag-zombie ah. Wala, Oh, wala. dili yan. Dili, pre. Huwag mo na, pre. Oh, gapo kayo. Nagbalot. Ganyan po tayo kikunis mo katong tumat ba? Oh. Tapos sa hukom ko na. Ako na, pero yung katawan. Ano man? Ano na siya dito niya? Bilay ko na siya dito. Dito. Kita ba? Katawan na lang ko diyan. Basta mama ko ang dino daw. Ini mo na lang. Mana ni? Yun, bait yun. Run. No, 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 no.